Mga igsoon, kada tuig, ista sa Santo Niño, maghuot kita dinhig panimbang. Karon gahuot yapon mo. Musta man, nahigugma ba mo ni Santo Niño? Very good. Nituo mo nga anak siya sa Ginoo? Hinay man. Nituo mo nga anak siya sa Ginoo? Very good. Nya kamo, nituosan mo nga anak mo sa Ginoo? Inganay mong tupad, inaanak kas Ginoo. Pero imong naong murag demonyo. Dili ay, anak nidas Ginoo. Matud pa sa atong unang pagbasa, first letter of John, ingon siya diri, you cannot say, I love God, but you hate your brothers and sisters. Nga naman, kaya ang Ginoo miangko nato nga This scripture passage is mga igsoon, kada tuig, ista sa Santo Niño, maghuot kita dinhig panimbang. Karon gahuot yapon mo. Musta man, nahigugma ba mo ni Santo Niño? Very good. Nituo mo nga anak siya sa Ginoo? Hinay man. Nituo mo nga anak siya sa Ginoo? Very good. Nya kamo, nituosan mo nga anak mo sa Ginoo? Inganay mong tupad, inaanak kas Ginoo. Pero imong naong murag demonyo. Dili ay, anak nidas Ginoo. Matud pa sa atong unang pagbasa, first letter of John, ingon siya diri, you cannot say, I love God, but you hate your brothers and sisters. Nga naman, kaya ang Ginoo miangko nato nga anak taniya by virtue of the birth of Jesus as Santo Niño, we are now adopted children of God. Muna nga kung mahigugma kas Ginoo, matud pa sa first reading, mahigugma sa ka sa imong isig katao. Halalingian ng imong tupad, left and right, back and front, ina, I love you very much. Labi na yun, ang imong malingian, ang imong ex, I love you very much. Nga may muna sa oil, pa juga ka move on. Pero sa bilang kay, we love as children of God. Ayaw nang dugma nga as human beings. Sige, wala ginilingi ilagay. Sige, tagaan ta mong second chance. O di ganin na, interno mong tanan. Sige. Yes, second chance. Lingiyay mong tupad na I love you very much. Oy, very good. Ang wa mo lingi, interno honon. Mga igsoon, how to express and to manifest concretely our love for God and our brethren. Ang saon man, sama ni Santo Niño na nahimong Jesus later on, niingon siya, I came to bring glad tidings to the poor. Nianhi ko aron paghatag og maayong balita ngadto sa mga kabos. So ang tinuod di ay nga anak sa Ginoo kanang makalipay sa mga kabos. Kamo unsa man mo dato mo kabos? Unsa inyong gipangayo ron ni Santo Niño nga madato mo o mahimo mong kabos? Kinsa dinhi ang nangayog kwarta ni Santo Niño? Raise your hands. Mga yawan-on mo. Ang gusto sa Ginoo nga mahimutan kabos, kaya ang iyang good news para sa mga kabos. O kinsa man ning kabos? Matud pa sa ato karong pagsangyaw 2021, nagikutlo diha sa atong PCP2, Church of the Poor, kinsa maning poor, kanang mga tao kuno nga wa gyud mo angkon nga siya mo'y tag-iya over anything and anyone. True poor is the one who does not claim ownership over anything and anyone. So kamong mga bana, kung gusto gani imong mahimong kabos sa matas Ginoo nga makadawat mo good news, do not claim nga imo nang asawa. I-share nas pare.
as lector, wala nila ba, as lector, as salmista, ay mo kabalaka, di na mo pasipadaan. Sama sa among pag-amping sa mga madre, amo sana sila ang tingnan. Kami nag-amping yung sa madre, labi na ako, nag-amping yung sa madre na tanawa, di ba? Daghan kayong madre mo simba sa akong misa. Kaya maka-feel gisas akong care. Because mo bang madre sa akong gayo. So mga igsoon, hinana, do not claim ownership, otherwise you become possessive. Unya, mahimo na kang greedy, o mahimo na kang ginuong gamay sa imong kaugalingon, and eventually, you become another Satan din his kalibutan. Si Satan namangkon nga siya tag-iyas kalibutan, nga siya tag-iyas gingharian o sa mga kwartas kalibutan. Sugod karon kanang mga asawa ay nasad mo pangangkon nga inyo nang bana. Ay na mo pangangkon, inga Lord, imo na. Ana, haron ubi na namuli, inga Lord, ikaw may bahala. Nga iniguli, salamat Lord, imo pang ipapauli ning animal. Pero bisan pa mag-animal, you know how to love that person because that is, or that person is the Son of God. Ano mo man mo diha mo to? Ito na isakto. So kanang tanan diha, inyong nakita o kanang wa makita ron din mga anak nas Ginoo. And give good news to them. Nakaron, kinsa maning pobre, kanang tao nga wa gyoy giangkon nga iya. And if we become like that person, nga mausad ang person of Jesus o person ni Santo Niño, si Santo Niño nga nahimo ng Jesus pagkadako, wa gyud mangangkon nga siya mo'y tag-iya sa iyang lawas. Mautong gibunog siya maayo, gikulata siya maayo sa mga buangon din sa kalibutan, wa gyud siya mo reklamo. Si Mother Mary sad nga mo'y nag-anak niya, wa sa gyud nangangkon nga ako ning anak. Mautong gatanaw siya siyang anak kay kulatag maayo nga gilangsang sa krus, wa ra sa gyud siya mo reklamo. Kamong mga ginikanan din ilulis inyo ang inyong anak gikulatas inyong silingan. Masuko mo dili. Ayaw oy, give good news to them. Ina dayon, ang imo ba, ang nagkulata nimo ba? Ang nagkulata sa imong anak, niya pag-abot pag nimo gibitay pagis punua santo lang imong anak, no? Hapit na taon mamatay. Ina lang gyapon nga amahan ko pasayloa sila kay wa masayod sa ilang gibuhat. Ana. Anawa, di ba ikaw ugma patay na imong anak? Pero ang imong anak malangit, hasta ikaw kandidato na kaslangit. Diyan sa may gusto ninyo nga masuko ka, imong ikiha, imong patyon tungga kulatas imong anak, nga maimpirno mugdungan, o imo siyang pasayloon o higugmaon kay anak sa Dios, kay nahigugma ka sa Dios, o niya malangit dayon ka. Saman, okay mana, dili. Hay may inyo, masuko o di masuko? O nyaron ko na ang imong anak, di pasuyop sa inyong silingan. Nga pag-uli ni mo siga na kayong mata. Masuko kas ka pasuyop o magpasalamat? Ako pa ninyo, magpasalamat mo. At least nakaprove ka ng imong mata, ang imong anak, na apay matang. Ang saya gusto nimo, kanang mapisok ang matang, wala na yung matang. May lang na, kay murag flashlight. Mga igsoon usahay no, tungod kay minus kay ta, niining pagsunod sa kinaiya ni Santo Niño, ang resulta, dali kay tang matakdang sa mga makasasala. Imbis unta tuwa tay sala, matakda na lang noon ta because we lose sight na kini ay nakasala, anak day nas Ginoo. So ang tanang nakasala, anak nas Ginoo. Ang wa kasa, anak yapos Ginoo. And if we love God, let us love also His children. Muna, natay prinsipyo, nakadungog na ba mo ani ka na itong principle bitaw sa Christian principle, labing Catholic principle in dealing sinners? Nakadungog na mo ana, kanang giingon nga, hate the sin, love the sinner. Kadungog na mo ana? Wapa? Oh, loya ninyo. Muna, sige lang mong takdan, hate the sin, love the sinner. Please repeat, kusga ko no? Hate the sin, love the sinner. Kana, nindot yan na.
Nakaron, pananglitan, na kay uyab. Nya ang imong uyab, imong nasakpan nga naa sa laing uyab. Unsa may imong buhaton sa imong uyab? You hate him or you love him? Ang imong uyab, unsa man na siya? Sin or sinner? Also, love him. Unya ang iya sa uyab, katong imong kahati, unsa man to siya? Sin or sinner? Baka lang. Sinner gyapon to, so you love her. Unya magkita mong tulo, unsa man mong tulo? Sinner or sin? So you love one another. Di ba? Ana na siya. Pero hate the sin. Unsa may sin? Ang iyang pagkahudas. Ang iyang pagpanguyab ug lain, ang iyang pagpangilad nimo nga magsige siyang text nimo ikabuntag, I love you very much, ikaodto, I miss you so much, ikagabi nothing gonna change my love for you. Hudas nga siya, hudas. Nya dito, sent to many people. Pero bisan pa maghudas siya, si Kristo kamaong higugma ni Judas. Di ba? Wala, higugma alang yapon siya. Inga lang dayon, Lord, anhin na ginako ma-apply o ma-perfect ang imong commandment of love. I hate being a traitor or betrayer. Kung sa'yo tawag ng betrayer, sakto ba na? Traidor, bakakon. But I love aning bakakuna ni. Ana. Haron ikakita ni mo, mingon ka, maugid ni, naka-perfect sa akong love, ang animal. Sa imo din siya pasalamatan. Thank you, Judas. O, diba? Wag kay hang up. Makamove on dayon ka. Wag kay hatred. Diba? Nana. Now, how to prove that we are already loving each other as children of God? Matud pa sa atong tema karon, hindi sa Santo Niño. Unsa to itong theme karon? Santo Niño. Kusga ko na ba? Ready go. Santo Niño, cause of our unity and charity. Nahigugma na ganita sa usag-usa, mga igsoon, mo follow gidiha na magkahiusa ta, ma-united ta. Unya, di sad ta mahimong united, kundi sad ta charitable to one another. So, what is charity? Ay nalang ng unity, kay kamao naman mana. What is charity? Ang makatubag, tagaan ako 1 million. Okay, at the count of 3, raise your hand. 1, 2, 3. Salamat, wapoy tagaan. Another term of charity is love. So, ang charity, mao ang paghatag og maayo ngadto sa mga nanginahanglan. Ang paghatag og maayo sa imong isig katawo. Mao bitaw ang charity, maka-result gina siya unity. There is no true unity without charity. Paragod karon, magpakalawat man rono. Di ba na communion? Kanang nasa atubangan, be charitable. Sarap aka communion, taglay og lugar, inyo masang screenan. So kanang mo screen, impirmohono na nga. Kanang muhatag og lugar sa mukalawat aron free flowing kana charitable na. Di ba? Ya, di ka mo mag-away ron diha. Kay gusto juga anas unahan. Mag-away gano. Parehantong dito Miss Holy Land, nag-away ang naglinya padong sa Holy Sepulchre. Nag-away, hapit magpinatyanay. Nakumaw na ni ron ang mga yawa naglinya na padong sa gilugna ni Kristo. Nag-away. Mga foreigner, kami mga Pinoy, sumagin mi mag-away, huli kay mi dito, gaana lagyan mi, no? Ana lagyan mi, sus, inana gina ang Pinoy kabuutan, no? Sila dito, ingon gutong among usa ka leader, diha may sakay og wheelchair nga gusto siya mouna, kay di sa mulinya, pero muadto siya sa restroom. Tiguan, mga 70 years old, babae na wheelchair. Di gid nila palutson kay naman say kuyog tulo ka buok. Basin ko no bang nangilad ra ko no ba niya mo insert ito sa diba unahan. Tanaw ito alaw yo. Ingon ito among kuyog nga karap ng tutong mas bakako no.
Ay, angko lang ito, tinuod ko. May naman ko, di sa mo makakon mo, tinuod. Pero at least, makakon ko, pero kanit, tinuod ni. Ngayon na yun, kaya ganing, allow her. She is a PWD, a PW, person with, o PWD, with disability. Yan ingon dito kato mga Diyos atubangan ng mga fallen. No. We are also person. He is a human being. She is a human being. We are also human being. Ana. That is inhuman. So, human being. She is human being. Ang gusto lang yun nila nga mauna sila dito og hawak sa Ginoo nga namatay. Pero di sila gustong magpakabatay. Gusto silang mupatay. O daghan ro nga nimba dinhi nga mga pumapatay. Ilan mo nero dito communion ba? Basta lang gano'n. Basta ka nang mag-ali-ali dia, impirmahonon din na. Karon, how to exercise charity. Si Kristo, ningon siya, I came to give glad tidings, kalipay ngadtos mga kabos. Pasabot di ay, nga mohatag tag kalipay sa atong isig katawo. Kanabang dili ta mahimong burden sa atong isig katawo. If you love, dili gid na nimo pabugatan ang imong gihigugma, di ba? So kamo mga bana, do you love your wives? Ayaw silang pabugate. Pinaagis inyong mga bisyo sa inyong inom, sa inyong mga barkada, di ba? Bugat kayo nas kasing-kasing. Kamo mga asawa, do you love your husband? Ayaw sa silang pabugati ang sige ninyong yaw-yaw, sige yaw-yaw, sige check up, ug hain ka. Munas ginhawa in taong pamakak ang ninyong bana. Bugat na kayo na siyang kasing-kasing, no? Anang allowing to enjoy life. Kanong mga ginikanan, do you love your children? Ayaw silang pabugati ang sige yaw-yaw, sige sugo. O di na mo bangon, ayaw pabangunan. Kaya haron ba dili sila mabugatan silang kinabuhi? Because you love them. Tanawa ang Ginoo, gipabugatan bagod ta, siya'y nag-antos, siya'y nagpakamatay. Dili kita mo iyang gilangsang sa cross. Nasundo na to siya. Di ba? Kamo mga anak, do you love your parents? Ayaw silang pabugati, siging duwaan ng computer, siging tanawa ng cellphone. Tabangi po na silang panglaba, panglimpyo. Naina sila silang I love you, dili kay maagi-agi na lang mo diha, di naging mo mutagad, kay naagin mo ang inyong cellphone. Di mo gipanganak sa cellphone. Ang gautong-utong, di ninyo nga ang sigot, abot na nga rin taon, kanat lang inyong ginikanan. Wa mo pasusuhas inyong cellphone. Wa mo duyan-duyanas inyong computer. Nananong ka na may importante ninyo, di naman ang inyong parents. Di ba manungugay? Niya, kamo mga government officials na mga elected during elections, ayaw pa bugati ang katong nga pildi. Bugati ang taong katong ilang gibati nga napildi sila ulit. Ayaw pa pahawaa sa opisina ang ilang mga tao. Diba? Nakamusa ang mga nangapildi, ayaw sa pabugati ang nidaog, sigihan man sa ninyong paghot, sigihan yung paghot, ay pasagdo sila sa ilang style. Di ba? Hot na lang sunod eleksyon, kay mapildi ragyapon mo. Ano? Abas yung pasalin, mudaog. Kamong mga pare, ayaw pabugati ang inyong parishioners. Di ba? Ambot lang siya makapabugat. Kamo mga parishioners, gatuo sa mugwa mo makapabugat na mo mga pare, ilog yung taon ang dako-dako na kolekta. Kamo ganyan makapagaan sa among konsensya. Inyo man sa nang pilion ang 20, oy. Nga, sa mga 20, pero katubag yung bunuton mo pilion. Nga, kunutong pagyod, isod. So na kayo nagtulid na wala mahadlok pag hindi maputol. Lalangay-langay lang yun mo na mo. Baho na ba kayo? Ihat lang sa ito mga tag 1,000, tag 500, at least matuloy-tuloy, dili kayo lisod, nagpatol. Bugat na kayo na para namo, no? Nakamo sa mga parish priests, apil na ning nagwali, ayaw pabugati ang nagtrabaho sa parokya.
lagi sa igong-igong bahin sa kolekta. Pero kamo sa mga sakristan, ay sa mga pangawat sa kolekta, oy. Over na sama, over. Di ba? In short, musunod ang Santo Niño, mahimot ang kalipay, good news to others. We are all poor in various levels, and let us give good news to each and everyone. Manindog na ta. Butas na itong preso.